everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ako kalang. Ate Alice! Ate! Dili ka mamatay, ate! Bangon! Bangon! Ate Alice! Ate Alice! Carmen! Laon ng tubig sa payag! Rasya sa suod sa inyong payag na milubog na ang tubig! Ate Alice! Ate Alice! Carlin! Misaw na si Carlin! Ate Alice! Carlin! Alice! Wala siya matulog! Ate! Ate Alice! Ipahilunod na siya sa iyo na, Romero! Ate! Ate, ginala, mapuhi ka! Mapuhi ka! Kinahanglan matabang si Ate Alice! Dito may pagtawag ko mulan siya, Noy! Dato na to sa hospital si Ate Alice! Ate! Ate, dili ka mamatay! Ayaw mo biyahe, Ate Alice! Ate! Ate Alice! Ate, dili ko di mo may bubiyahan! Dili, ate! Ate! Ikaw mo yun, eh. Oo, ate. Luwas ka na. Di ako. Luwas ka na. Luwas ka na. Carlin. Ate Alice. Salamat ka nagmata ka na, ate. Carlin, salamat nga may abot ka. Mamatay tingali ko kun uwa ka pa mo abot. Ate. Ate Alice. Carlin, ikaw ang nagluwas na ako. May balik ka. Natultulan ko nimo. Si Justin ang misulti na ako. Si Justin? Iya kong giilad, ate. Iya kong gidaha sa layo. Ug ikaw iyang gigamit ka panghadlok aron mosunod ko niya. Unsa? O, ate. Carlin! Niya na si Timoy! Ay, Noy. Pastilan! Salamat na ulian ka na, Alice. Noy Timoy, salamat nga ni Aka. Carlin, may mga pulis kong kaumanday. Nangita sila ni Justin. Ha? Nga naman? Iyang ipatay si Mara. Unsa? Iyang mga ebidensya nga akong nakuha, day. Sa diyang nag-away sila si Justin ug Mara. Kadayot, ako sa i-play, ha?
Iyaw malagi na ko, day. May gani kay nakatago ko sa pagsun ni Justin Sagi. Ug mauna na ang sunod na nahitabo. Mao dayang desperado na si Justin nga bidana ko sa bukid. Kay napatay na di ay niya si Mara. Tabang! Tabang! Carlin! Magmahay kayo ng imong gibuhat ako! Magmahay ka! Gimahal na ka! Pero imo kong gipalibaran! Pwes! Magmahay ka! Tabang! Tabang! Oh, may mga tunog. Tabang mo! Tabang mo! Tabang! Oh, mga pulis. Oh, salamat nga niya mo, sir. May ipadakop ko ninyo. Si Carlin. Tangtangi siya sa kapos o pusasi. Oh, sir eh. Anong pusasam ko ninyo? Ako ang biktima, sir. Kapatay ka, imong gipatay ang usa ka mara. Oh, sir. Sige, basahi siya sa iyang katungot. Arab ni ka din andam na nga tanan sa atong paglarga, Carlin. Gusto ko lang sudungon sa katapusan hikayon kining dapita, Romero. Wa na jud kayo nahuna nga mobalik dinis ti Polog. Wa na, Romero. Adto na may mamuyo ni Ate Alice sa Cebu. Ibaligya na namo kining dapita. Ha? Mao ka nang angay buhaton aron magmalinaw na kaming duha si Ate. Carlin. Pahimong hinumduman nimo ang atong kasabutan sa unang panahon ng mga bata pa ta. Ang hain ato. Kuan ba nga kitang duhang manipa sa Cebu? Nahinumdum ka nga nagplano tang manglayas ta, di ba? Oh, gipahinumduman ako nimo ana. Ato tong dayunon. Unsa? O ganang manglayas pagmanta. Sayot ka termino, no? Dili ta manglayas. Mamalin na taglugar. Ikaw, dili kami ngawon dinhi. Dili. Kay unsa? Carlin, ako ba yung gituman ang akong gisaad ni mo? Sa mga bata pa ta? Hain atong sa ara. Nakuan ba nga, dili yung ko mangitaglain. Nga ikaw gyud ang akong pangasawon. Wala no, katawa lagi ka. Wa ka kauyon sa akong gisulti. Kung mo katawa di ay, wala ikaw yun. Oh, hala, tuod eh. Buguan ako eh. Kana mo katawa, nagkauyon din nga. Wa pa ka mausap, Romero. Ikaw lagi hapon ang Romero nga kusog mo pakatawa na ko sa una. Mausap pa iho na ko, Carlin. Ako, magpapiling ikaw lang. Katawa na sa... Joker na dyan kong naong, ha? Di, uy, nahimuot lang ko nimo. Bitaw ba? Kuyog ko ninyo, ha? Himuha lang kong buhay ninyo, ko. Malipay na ko, na. Basta naalang ka nga, ako makita, busog na ko. Basta ba ng imo, bugal-bugal na? Uy, dili, oy. Bugal-bugal ko taon. Magpaboy na lagi ko ninyo. Dili ka boy, uy. Wa kay angay nga maboy. Himuon ta kang supervisor sa akong business. Da pa man. Sige na, larga na ta. Nabiha, excited? Og niya pa ni Carlin. Unsa man na? Gusto kang malipay sa hingpit? Ha? Syempre. Kung mauna, pasilua ang tanang nakasahan ni mo. Aron mahimo na kang gawas nun sa kasako. Ha? Matud pa sa akong lula, ayaw pa puya ang dumot nga pagbati sa imong kasing-kasing. Kay magpuyo kasab ana sa dunot nga kinabuhi. Romero. Itugyan sa Ginoo ang tanan, Carlin. Siya na'y bahala na to. Ug pinaagyan na, mugaan ang imong pagbati. Maangkon nimo ang kalinaw ug ang kalipay. Hala. Kumedya ng imong storya. Seryoso na ko, day. Kay manguyab naman ko nimo. Unsa? Romero. Ate Alice? Nagkalayo na gyud kita sa pantalan. O ate. Ug ato nang ilubong sa kalimot kining dapita. Oh, Carlin.
May mga gugmagyo di ay nga angay ilubong sa kalimot. Ate Alice, magsugod ta og bag-ong kinabuhi. Og ang unahon na to karon, mao ang imong artificial nga mga tiil. Carlin? Romero? Tanawa ko. Ate! Wow! Mura lang ugwa mapungkol, oh! Hoy, Romero, ba gyud mo ay. Sorry. Salamat ding ako mga tiil, ha, Carlin? Ate Alice, buhaton ako ang tanan para nimo. Para malipay ka. Og salamat nga wa ka na masuko sa mga lalaki. Si Romero ang nagtudlo nako kung unsay buhaton aron makabaton og kalinaw, ate. Og ako ning naangkon sa dihang gipasaylo ko si Papa. Ingon man si Justin. Ginoo na'y bahala nila. Salamat, Carlin. Ate, ako na lang yun ang doon problema ini. Unsa man ka na, Romero? Saksi mo dyan ka tino. Nga si Carlin ang akong love. Oo. Kung saan mo na ako sa pabanguyab, niya, ha? Nga kingkoy man ko, kunya. Parison man ang kingkoy og ang seryoso. Ha? Oo. Unsa to? Parison ng kingkoy og seryoso. Diha na mo eh. Ate, nakasabot ka sa gisulti ni Carlin? Kasabot mo lang. Ikaw, Kingkoy. Nya human siya seryoso. Mao na. Parison mong duha. Kung mauna, ate, gisugot ako niya, ate. Oo. Lakaw na. Uy, lang! Carlin! Love! Huwat na ko! Karuhan ni, oy! Uyab na ta! Dili na ta best friend lang! Oh, Romero! Ayaw magtaganoy! Klaruhin na to! Bukod! Ano ba hibaw gigas tinuod? Uyab na ba ta? Oh, lagi! My love! Aray! Og dinhi mang higala natapos kini atong sugilanon nga naguluhan. Ako kalang. Giatagan og kinabuhi ning mosunod. Sa papel ni Carlin, Jennifer Dato Minyusa. Alice, Teresa Tirol. Sa papel ni Mara og sa papel ni Mama, Jelly Haka. Justin, Jeffrey Gabunada. Sa papel ni Romero, Janjan Lara. Timoy, Aminadil Nakurda. Sa papel ni Carla, Ate Priscilla Raganas. Kini maong sugilanon gisuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Aldwin Nakurda. Kining tanan dalit sa RMN Drama. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!